Adik ka musulod, di ka mahilot. May Doon, hapon. Isa ra? Kira? Okay na lang. Okay na yun. Ay, kaya pala ba? Oo, hapin. Tapos tahunan pa ka. Ay, Diba mo na, inuha mo ang gamit. Dito ka dali. Yan, hello guys. Welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City. Maayong hapon ni mo, sir. Unsa may pamatin mo, sir? bandar ang kapoy akong lawas ba? Tapoy mo lawas. Sipon po. Sipon. Ano sa aran na mo sipon? Mapalingan. Ay, kaya community ni sa imas mo ko. Sa inyo, wala ka maayo? Ay, kapoy lawas. Unsa pa? Panungkot yun. Unsa man? Unsa yung pamati ka lang? Ang mga ko masakit ang ulo. Sikip ulo, sipon, sinus, kapoy, manilain. Sakit likod, hawak, kabaga, wala. Sahay. Sahay lang. Sige. Panagilain, managid. Ragit mo. Ulo yung sakit ang ulo. Karon, unsa gyud pinaka number 1 gyud mo, sir? Nga kanang nawala gyud unsa man. Yung ulo sakit sipon ako. Sipon murag nagsubay na, murag mulabad ang ulo no. Subaw, sipon, sinus. May nakabalo ka sa ko, sir? Wala po sa Facebook. Sa Facebook naman, iniagi no. So karon pa na kanahilot. Kaay, ipahiyot ako sa... Pero dali sa ko Karon pa. karon pag sige sige. Asa gyud balay niyo, sir? Mawas. Mawas eh. Asa ka nitong isa? Mawas pod. Ang bagkura yung kunahuman, Isa. mawas pod. Paano na to? Hindi ko nga na to. Pagkura po na yun. Kung taga mawas pod siya. Kung nag-abot siguro mo, kuningan ra mo ato. Mawas mo giingon niya. Nadaki siya ni Agi. Ana siya, ana. Nagmotora siya. Sige, ayan guys. Shout out sa taga Mawas. Street, Digo City. Sunod ni, sundan Mawas po dron. No, ana lang no, niya nasi server atong tabangan no. Inubanan sa pag-ampo sa Ginoo niya, labi na iyang concern. Yung sinus niya dugay na gyud daw wala maayo no. Para musubaw mo sabay na, diretso na sa ulo, masakit atong ulo. Atong tabangan yun ba nasa pag-ampo niya. Merry Christmas, sir. Advance Happy New Year, ano niya. Merry Christmas po sa mga viewers. No, sa inyo, nagatanaw sa kanunay, maraming salamat sa inyo. Nagatanaw, wala gyud puwas, nagatanaw gyud sa kuan, nag-subscribe, nag-like, nag-share. Maraming salamat. Merry Christmas and Advance Happy New Year po sa mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Malaysia, India, Indonesia. Of course, ang Pilipinas, maraming salamat. Sa lahat ng mga OFW, Merry Christmas in advance and Happy New Year sa inyo. Halabin na sa kaubanan sa Saudi, ITCC company o ang sa Saudi Riyadh. Albawan ni kampanya kung mga kaubanan diyan may kumusta na mo diyan. Sa karon na naka-abli ani nga channel nako. Karon lang gyud. Please subscribe no. Basi ganahan ka sa mga hilot o traditional hilot. Pwede ka mo like, pwede ka mo share mas nindot kung makashare ta. Kay mas daghan ang masayod labi na sa imong mga kahigalaan. Daghan mo tag matabangan kung sa tong mahimo. Na nag-comment sa kuha nga taga-asa ko, taga-Digo City ko. No mo na nga udi ko makalimot paningkamutan ako nga matag video na ko. Nagamo kung taga saan nanay taga saan di taga-Digos no. Kay taga saan man no. Tuloy pod kay layo biya lahat siguro no. Taga Digo City ko, Barangay Sunuan, Rabina Compound. Digo City, Davao del Sur. Ayan, taga-Digos ko niya. Para mas nindot, makuha ginutanan nyo ako ang mga information na ako'y Facebook, Eric Hilot ang traditional o ang Eric Hilot ang binisaya. So ayan guys, maghilot na ko. Shout out taga Mawas Street, Digo City. Siyempre, number 1 ako pasalamatan, ang Digo City, Davao del Sur, ang tanan na ko mga suki. Siyempre, ang Mindanao. Ayan, so, hilot ako guys. So shout out sa inyo ha, advance Merry Christmas. Okay, naka-short sir? Boxer na. Boxer, sige. Kaya please subscribe po my channel. Maraming salamat po. Loading na po oh.
Bye.